Gusto taglangit, pero atong mga gipangbuhat pang impyerno man. Ay sambingay. Adunay usa ka istorya sa usa ka deboto na nag-ampo siya. O nag-ampo gid siya nga gusto siyang malangit. Nag-ampo siya sa anghel nga mingon siya, intahon nindot kaayo gusto ko makakita kung unsay naa sa langit. O sa iyahang pag-ampo, nagpakita ang anghel kaniya. Mangadto sila sa langit. O ikaw kadtong nag-ampo, gusto kang maadto? Kisa may ganahan mo kuyog. Gingon na sa anghel kaniya, sige, mangadto ta sa langit, atong tanawon kung unsay naa dito. Pero sa dili pa ta moadto sa langit, moapit sa tasa, asa inyong gusto hapitan? Impyerno. Gusto mo ato impyerno? Ha? Dili? Oh. Ato sa sila impyerno, tanawon kung unsay naa. So, nangadto sila sa impyerno. Pag abot nila dito padong sa lugar, unsay masinati nimo kung makato kang impyerno? Ha? Unsa? Init? Nakato na dahil mo sa impyerno. Kabalo lagi mo. Namaypay, giinitan. Oh, init kayo. So pag aplis puntahan, na sila nakita nga dako kaayong lingin lamisa. Unya ang maong lamisa puno kay pagkaon, daghang lamian nga pagkaon. Kasi kusog mangaon na ay dito daghan. Unya gipalibutan og mga tao ang maong lamisa. Nag-alirong ang tanan tuwa sa impyerno. Unya, ang ilahang makita dito, ang ilang kamot gibukusan og kutsara og tinidor. Ang ilahang kutsara og tinidor perti mang taasa. Pila ka metros? 3 ka metros gihigtan. Unya nakita niya nga ang sulod dito sa impyerno ang mga tao minghoy, luya, niwang. Ariyo ninyo mga naong, murag minggoy kayo. Smile diha, murag bugat magayo. Gusto mo yung tato impyerno? Practice na. Dito sa impyerno, bugat kay mga naong. Isog, gutom, niwang. Nga naman, nibel bitaw na, nagbagting, tingkaon. Sus karon pagsaksi niya sa tingkaon kay pagkuha na sa mga pagkaon sa matag usa. Maglisod, maghungit, bak kay nga naman, perting taas sa kutsara, tinidor, dili masud bak. Unya, ang mga pagkaon, mga huglang yun. Unya, silang tanan dili magtagdanay mga garbuso. Mga garbuso, tanawin mo tupan. Ha? Basta di mulingi, garbuso na. Di ka mulingi, garbuso yung ka. Maparihog yung ka dito. Pag-abot dito, dili ka kaon nagniwang. Luoy, ang uman maghilak. Kaya nga no, dili man sila kamao, mohungit. Pila kay gayon. Pass break. Pass forward. Abot sila sa langit. Pag-abot sa langit, unsay naa dito, makita ninyo. Sa langit. Unsay naa sa langit? Awa pa mo katos langit no. Impyerno rin ay mo. Kamaogin mo yung impyerno. Sa langit, abot dito maog ihapon sit up. Dako kayong lingin, pagkaon puno lami kayo. Maog ihapon gihigtan ang mga kamon sa mga tuwas langit. Pero ang mga nawong perting sadyaa, smiling. Yung mga smiling diri. Kamugot gihapon gusto gyud may impyerno. Smiling, malipayon, nagkanta. Unya, pagbakting, kinananay na, kuha sa kutsara, ihungit dito sa asa? Adbang. Kuha, hungit sa kilid. Hangtod ang tanan magsigig nga. Kaon. Ang tanan pakanon sa matag usa magtinabangay. Malipayon, busog, tambok. Tanawin mo tupad sa tambok. Mao na iti mailhan. Yung mga gihatagon. Mga kaigsonan,
Asa man mo gusto mo adto? Niyari mo simbahan ron, ayaw ko ina kay gusto mo maimpirno. Langit gud atong tinguha, di ba? Ang problema nato, gusto tag langit, pero atong mga gipangbuhat pang impirno man. Kung sa pinakapunto sa ebanghelyo karon, kinsa tong duha ka karakter na to? Naminaw mo wa? Kinsa ang sikat kaayo nga kabos? Pangalan? Lazaro. Kabos. Bisag kabos, pobre, luoy kaayo, ginuka, way kaon, pero ginganlan yun siya sa Ginoo nga siya si Lazaro. Ang dato, ginganlan wala. Pareho ninyo, way pangan. Mga dato, way gan, wa hiilhi. Saron. Wa hiili ang dato. So mga kaigsuonan, human sa maong experience sila sa ruluoy kayo lunlon kapobrihon. Pero nahitabo nga silang duha nga matay. Unya, kitang tanan mga matay ba yata? Ha? Inay mo tupad, mamatay ba ka? Ayo pala si imong kahagok. Ang dato, unsa may ang gibuhat, perting dalua, hakog, iya na tanan, nindot ang naa niya diri sa kalibutan, human sa kamatayon na baliskad ang kinabuhi. Ang dato, asa man? Tua nag-init sa impyerno. Si Lazaro tua sa sabakan ni Abraham, nagmalipayon og niingon ang pobre aw niingon ang dato nga Abraham, amahan, tabangi itaw nako kay pirting inita dire. Unta ipadala sa kamot ni Lazaro aron matudlog diri sa tubig, aron ako mapabugnawan. Unsay giingon ni Abraham? Unsay giingon? Sa ganito? Natuog na. Ingon siya, anak ko, pasaylua, kay dili mamahimo, kay dito pa ka sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro, lunlon, kagutom ang nahiaguman. Unya, dili mamahimo, kay dunay lawom nga bungaw, alang kanato nga nag-ulang. Unya dili makahimo kay duna pagyoy lawom kaayo nga bungaw. Mao na lisod, in short dili gyud matabangan. So kung ikaw mga igsuon gusto ka moadto sa langit, imo nang buhaton daan ron. Karon sa atong ebanghelyo mga igsuon ang punto niini kung atong tan-awon in our context in today's time. Hakog daw kinsa man pangutan na imong kaugalingon. Daw ko? Hakog ba ko? Ikaw rin matubag, anak. Pwede po na ito pangutan-on di anak. Kung si Lazaro nangayong og tabang kanimo, di ka mo tabang? Naaray mo focus imong kaugalingon. Sa karong panahon, uso ka ining gitawag nato nga diri sa Pilipinas, gitawag kita nga Katoliko. Majority sa mga Pilipino, Katoliko. Pero number one sa tasa, gitawag nga corrupt Filipinos. Malipay ta na. So, tinuod din na nga ang Katoliko, corrupt. Lain paminaw. No? Lisod. So makaingon ta mga kaigsuonan kining korupsyon mao gyud ning nanalaytay karon sa kalibutan. Sabi nas Pilipinas. Dili lang ta mag-mention kung kinsay na dungog ninyo sa TV kung unsa, kung dili alam natong tanan. Corruption. Sa giingon, ang corruption dili lang kay legal offense. Kini usa ka moral disease. Sakit. Kanawa sa inahitabo ron. Gamayng ulan, may bundak ang ulan, ubing baha, ang Pilipinas naglutaw-lutaw. Okay pa mo, bayad mo sa inyong buhis.
Ngano man na? Corruption. Unya, lisod ning corruption mga kaigsuonan kung ato aning paundayunan ug suportahan, lisod kaayo nga kita magpadayon. Giingon mga kaigsuonan, ang gitudlo sa simbahan, no office of public service can ever be treated as private property. O kinahanglan dunay conversion o dunay kitay culture nga mo evangelize haron ang kining gahaman mamahimo natong transparent diha sa katilingban. Lisod ni ato ning trabahoon, kitang tanan maning kamot, kining transparency lisod kaayo nga buhaton. Kay kung dili na gani ka honest, problema na. Gingon pa ni Pope Francis, corruption reveals an antisocial conduct. You are called to fight corruption and promote legality. Aron mutubag sa tawag sa pagka-propeta. Ayaw pasagdihi mga igsoon nga naay mga Lazaro nga kanunay maglibot-libot nga dili na nato atimanon. Tungod kay na-focus ta sa atong personal katuyuan. Lahi sad ng mga igsoon nga sige tuyok-tuyok nga magpakalasaro nga nasubraan na sad katampulan, usahay magsuroy-suroy ra ba na signa adi sa gawas. Hatagan nimo pagkasunod Domingo mubalik na po. Ingon ko nga ayaw sige pangayo kay kita diri tabangonon sa takaahayo. Hatagan pagkasunod mo balik na anad na himong tapulan. Ingon pa, teach them how to catch fish, not to give fish always. Tudloi sila unsaon nga dili magtinapulan. Usa mga igsuon, nining adlaw karon gisaulong nato, Seafarer Sunday o Migrants Sunday. Atong hinumduman nga ang atong mga kaigsuonan, ang inyong mga pamilya, tuas gawas, naning kamot, haron doon na kita'y makaon. Dili kita mag-abusar. Atong atimanon ang ato ang grasya nga nadawat gikan sa Dios. Ug paningkamutan nato nga makatabang usab kita sa tinud-anay ngadto sa uban. Ay sang